Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Mga balita o isyu sa katilingban atong hisgutan. Balitang kasaligan, balitang walay gidapigan. Love Radio News. Mga balitang lokal, nasyonal, regional o international. Sports news o showbiz news. Love Radio News. Headlines karon atong paminawon sa Love Radio News. Mayong buntag o gini ang inyong Love Radio News morning segment. Tingad lang nga Miyerkules, Pitsa 23 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. Ang inyong tigbalita, Romuel Marquez. Sa unang balita, Acting Vice Mayor Rodrigo Rigo Duterte II, gikatakdang mo bisita sa Taguig. Gikatakdang mo duaw si Davao City Acting Vice Mayor Rodrigo Rigo Duterte II. Sayang apuhan nga si kaning Presidente Rodrigo Roa Duterte sa Taguig, Netherlands. Karong bulan sa Agosto, kauban ang iyang mga igsoon o iyang amahan nga si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte. Gibutyang ni Rigo nga hingpit ni ini nga ginapaabot ang maong higayon aron nga magakos ang lolo ni ini o gipadangat ngadto nga mapasalamaton kini. Dugang usab sa opisyal nga mahipatason or mapahitason kini ug ang pamilya Duterte sa mga sakripisyo nga gibuhat ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa nasod Pilipinas sa dihang anaa pa kini sa katungdanan. Sumala pa ni Rigo nga dili nini buot nga buhatong politika ang pagbisita niini sa Taguig. Apan bisan pa man buot gihapon niining mangayo og tabang sa apuhan mahitungod sa pagpangalagad sa katawhan. Kay baloang kini ang unang higayon nga nangatungdanan si Rigo di nakadaog kini isip konsehal apan gumikan sa pagkatingkagol ni FPRRD milingkod kini isip Vice Mayor. Dugang balita, open market, gipatuman ni US President Donald Trump sa Pilipinas. Gi-anunsyo ni United States President Donald Trump sa social media account niini nga kunhuran sa Estados Unidos ang ipato nga taripa sa Pilipinas ngadto sa 19% gikan sa 20%. Apan ang US nag-adaptar sa open market sa Pilipinas. Pasabot nga walay taripa nga ipatuman sa tanan nilang produkto nga moabot dinhi sa nasod. Sigon ni President Trump nga bugtong gihisgutan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilahang panagkita sa White House mao ang dagkong trade deal diin ang pagbutyag nga maayo matud pang negosyador ang presidente sa Pilipinas kundiin mga dagkong negosyo ang sudlan sa duha ka nasod karong tuiga nga mahimong molambo pa pinagi sa himuon nila nga trade deals. Nasaran itong 2024, mas daghan ang gi-import sa US gikan sa Pilipinas kung itandi sa gi-export niini. Kansa may resulta sa 5 bilyones dolyares gikan sa kanitabuk ang 23.5 bilyones dolyares alang sa two-way trade. Rason nga gipatas-an ni Trump ang taripa gikan sa mga imported goods nga gikan sa Pilipinas gikan sa 17% aron mahimong reciprocal ang binayluay sa nasod og ang mga produkto. Samtang gipasigarbo usab ni Pangulong Marcos ang kasuod sa Pilipinas sa Estados Unidos sukad pa sa nakalabayng mga katuigan. Subay usab sa pangutana mahitungod sa reciprocal tariffs nga gipatong ni Trump. Ipadayag ni Marcos nga uban sa liderato ni Trump kampante siyang makabot ang tanang tinguha sa trade deal. Dugang balita para sa atong sports news. Love Radio Sports News. Sports News. Manny Pacquiao buot makig-rematch kang Floyd Mayweather. Andam sa 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao nga makigharong sa undefeated boxer nga si Floyd Mayweather Jr. Human sa away ni Pacquiao kang WBC welterweight welter Mario Barrios,
Gipangutana ang Pinoy boxer kung andam ba siyang makig-away balik ang Mayweather. Usa sa mga boksidor nga mipildi kaniya kaniadto. Gitataw ni Pacquiao nga lisod pa hisgutan ng usa ka fighter nga niretiro na siyang duwa. Apan kung makagawa si Mayweather sa pagretiro o mupirma sa kontrata, andam siyang makigsangka sa undefeated boxer. So kad sa away ni Pacquiao ug Mayweather ni adtong 2015, ang rematch sa duha nahimong init nga hisgutan diin daghang mga Pinoy or mga boxer promoters ang mipadayag sa ilang tinguha nga mahitabo ang rematch. Ang away nga gitawag nga mega fight may usa sa pinakatakong away sa kasaysayan sa boxing. Base sa mga record sa publiko ni abot kinig 400 milyones dolyares ang pay-per-view. Katugbang kini sa 22.89 bilyones ka pesos giatagan og gibugaton ni Pacman ang kun gusto ni Mayweather andam siyang moatubang kaniya ug wala siya ay problema niini karon og balik aktibo siya sa professional boxing. Good morning kang Jane Campana. Og mo kini ang nahipos nga balita dinhi sa Love Radio News morning segment ning adlaw nga Miyerkules, Petsa 23 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2025. Ang inyong tigbalita, Romuel Marquez. Kailangan pa bang i-memorize yan?